Basta, kung tinago, pag-awasan ako. Si Kuya William. Kapuyang magdarbaho ani oy. Kapuyang magagbas ani ba? Perino! Junjun Montana. Wala kang kabalo. Kahit na kay ko. Biko, wa ko'y labot. Wala kay labot ha. Loh, kinsa man na? Mao na si Kuya William. Boss, mo na yung pasabot? Karong ka. Gusto na kang laban ha? Wop, Tessa! Nadadama kang scooter! Ayaw pagbuot, tambal ni sa uhaw. Dali na, sugdan na to! Impas juga ron. Apay, di maduklan. Mana ka? Oh, ako na pod! Wa man din si Pulos. Kailangan ako. Tagon ako sa Boss iPhone para tagad ko niyang power. Boss iPhone! Perino, oh, kumsa ka? Kailangan ko nimo magtabang mo power. Ha? Isa man ni? Kauban na ni Junjun. Iba basta-basta madutlan. Di madutlan ha? Ikaw na bahala ni, taga-anti ang power ron. Gawa pa sa mata. Sige Perino, asin ako. Ikaw na bahala, Tri. Isa naman ni? Super Saiyan na ni? Kini, kay match na ta. Ikaw Rayata, sige daw. Dulot na lang yun eh. Sakit gihapon no. Hindi na ni maayo. Asis ako. Hala, nawala. Uy, mura padulong lang si Kuya William dre. Boss, murag gahi maging kalaban. Kuya William, ninggahin na dahi. Oh, pag-abot tong Boss iPhone, ning kreator kagahi. Ha? Mau ba? O sige sige. Tawagon sana ako si Diwata. Yes, Master Junjun. Diwata, kailangan ako imong tabang. Ano naman sa Master Junjun? Muna si Diwata. Sa dito yun ni Kuya William. Kailangan niya power para mapili ni Esperino. Maura di ay. Masusunod Master Junjun. Sige na, pasin na tatlo. Dakma naman! Di ko ni mo manakpan. Bahala mo diha! Sa mga tawanan ni, mga dagko naman unta. Dakpan ay ragyapon. Asa ba itong basura diri ang ibutang, oy? Ay, oral dayo. Grabe ka po. At ito ay basura, oy. Na, dula-dula na sila dira kabalo islay kay nasa lug. Damag yun ang isa diha. Na, tanawa lagi. Nalagi si Power. Kuyawa na nga basurero oy. Jati gagi! Sa mungka, buyutan ni mo eh! Sorry, bayot. Kiluwasan ang ako sa bay. Chih! Lah! Siya mong gito bay. Kinsa ka? Buknoy. Siya lagi to. Junjun Montana. Hoy! Sama! Kuyawa. Sa may tirada na to di aron. Ipagawasan ako si Diwata. Diwata. Kisa man putong isa nga na tato ganina. Kaya William to. Ay, unsa joy istorya to niya na sards malagi to pantalon lagi. Sarge to, Kernel to, Kernel! Ay, Kernel dito sa unang panahon o karon. Sa unang panahon. Yan anong nakampun man nimo siya. Sekreto na ko to. Secret weapon nga no? Ah, di ay. Nya, dugay wala gito kagawa sa una karon ra lagi. Secret weapon gani. Tinago ba secret weapon? Ah, nya. Nadutlan malagi siyang pirino pagka ganina lagi. Alangan kayo. Siya may di madutlan na nangaway training.
Ay, wala na din training. Dugay din na nakapundos yung pulsa di ay. Oh, mo to pero kitagaan na to powers ni Diwata. So sunod episode kaya na. Kaya na, abang-abang mo sa episode. Kuya William, Oy, ikaw di ang Kuya William di ay. ako. Sa mga kasauna, Kernel man daw kasauna ingon si Junjun Montana. Sundalo ko Piloto. sa una, sundalo. Sundalo. Yan, ang balay og Air Force. Ay, sa man na kanang Air Force, kanang sa... Palupad. Palupad og spray. Unya. Sige, sama kayo, ikusog sama. Banaan yung mga bataan niyo eh. Banda ka na siya, kailangan ako na pandagpon. Sa dakpo ni Manaron. Puno, kailan Pero mo na? Kailan niya mo? kailan ako na tropa ra na. di. Oh, ayaw lang kay tropa ra na. Ya, lain pa ato Kernel ba? Oh. Kaning usa man jud katinood na nadutlan daw kani kuan. Lino? Oh. Sa Mga- pagdutlan ka sakit to. 10% ra. 10% ra dili kay sakit. Di ka sakit, oh. Pero gitagaan daw kag power ni Diwata. Kanang sa mo gamiton? Power. Sa sunod na sunod. Susunod na ako gamiton para bungga gyud ang power. Sunod. Charge man na, charge. Sunod episode na lang. Oh, so episode na. Day. Pakitain ako si tirada sa imong mobs. Anak. Katong gitagaan kag power gay ng Diwata. Unsay? Atay. Nindot ka na. Ira din no. power Ira ka na. din no. Oh. Sige. Asis ako. Sige. Uy. Mysterious guy. Kamera. Kamera. Pero Recorded live. live ni ugma. Ugma pa. Oo, ugma pa. Nalaw ko yung mga gamay pangutana kay nakitaan mangguti ka ganina. Na kay power imong giluwas tong tao. Kagi dilito ako, uy. Ha? Usa- Nagpurong basura. Kaya no, pero usa man to nagdamgura ko usa man. Dilito ako, basin kambal na ako. Okay, Kambal to na ako. Pero Dilito ako. nay power imong kambal. Oo, basin, grabe. Ha? Pero ikaw man jud to ganina. Pareha ako sa nina. Oh, Pareha ako sa nina. naka chinilas niya, dako pugtian niya. Kagi buang oy. Basta Nakita ni ko nimo di ay. oh, Buang ay wala buta lagi. libog kay ba unsa man jud ka tinuod jud. Dili to ikaw. Ako to. Gago. Lo. Nano kay pansa ni? Nano kay pansa ni? Una na kay pansa ni. Kagi ulaw oy. Ay ikaw to English kon sa una katong gawas Ano? dili. No, I'm not that. Sorry but I don't talk to strangers, okay? You're not that. I'm not that. Oh, sige magpangalot. Katul kayo. Kapit mi nag-kiss. Hapit. Ay ikaw lagi to lagi. Ikaw to no. Ikaw lagi. Hapit ang kalo be. Uy, ikaw lagi to. Uy, kaki. Uy. Pirino. Unsa man jud to ka tinuod na di ka kadulot ni Kuya William gaganina? Ay, di ka dulot ganiya oy kay paspas kito mag Ha? karakaraman. Dutla ni mo sa gayna dili. Dili. Gay. Kadutlan ako ganiya kay nagkarakaraman. Gahi kaysa. Gahi kay siya oy. Ay. Napasay tato diri. Ataya no. Kidlat nga itom ba itom. Kidlat na itom. Oh, Nya, buka man wala ni mo siya na building. bula oy. Pero nintakas man daw siya. Tinuod to nintakas siya. Oh, nitakas siya. Ya, giyon sa to ng pagsumbagay na. Giana-ana nako. Ay anak pagkasumbag. Oh, Pawira no. Ana din adit pagkasumbaga day. nya ni Kon din siya, ni Blake din siya ganiya. Sige magpangalot. Ni pagkaman. Nya ana siya ganiya. Day unsay action ni Kuya William. Sige daw. Pag-ana daw niya. Pak. Nya pag-ana po nako. Hala, nawala man. Sabi ng mama mo, sabi ng kanya. Oh, Ha? Sabi niya, nanay mo daw ako. nanay. Ha? Nanay? Bakit? Okay, 1, 2, 3, go. Muna si Diwata. Iskura ka na. Play 1, 2, 3, go. Oh, pag-abot tong bus iPhone, ni kreator gagahi. Mura kong ut. Ya, wala din ka. Mo ba?